Sa Bohol, sikop ang mag-amahang Van o Chris Van Barol. Ganinang alas 5 sa buntag. Gumikan sa illegal possession of firearms o gitanom nga mga marijuana sa barangay Taluto, Tagbilaran City sa Bohol. Ang tuyo unta sa mga otoridad mao ang pagsilbi sa search warrant sa 28 anyos nga si Chris Van gumikan sa kasong illegal possession of firearms. Apan naukayan sa mga pulis ang pinaugang mga dahon sa garapon o mga seedlings sa marijuana. Sawa pa nila makit sa ubos sa kama ang duha ka mga pusil nga 38 o mga bala. Way lisensya mga armas. Nakalitan sab ang mga operatiba dihang ilang nakita ang maabot sa 18 ka mga kaang nga gitanom o gitanoman og marijuana sa likod ug sa atop sa balay. Yang kon hinuon ni Nong Van nga iyaha ang pusil og mga gitanom nga marijuana ug way kalabutan ang iyang anak. Suma pa gigamit niya ang marijuana alang sa iyang sakit dihang miundang na siya sa pagsyabu. Bawgon, mabito nang ibutang sa atop kaya ron way publiko makita ibutang sa atop para ako naman nagkonsumo.